Sa matag panahon nga kita mag-inusara, usahay din ato kalikayan nga maghandom kita kung unsa ang umaabot sa atong kinabuhi. Kung unsa nilugdangan sa atong pagpaningkamot, luyo sa pitos sa panahon sa ato ang pagpaginabuhi karong panahon na. Usahay makaingon kita sa atong kaugalingon nga unsa ka ang nagpaabot kanato sa unahan, luyo ning pagpaningkamot nga atong gihimo. Makahuna-huna ka nga mag-unsa na lang kaha ang imong pagpaningkamot kung ang kinabuhi nga imong gilakwan karon daghang kagubot nga miabot, daghang mga kaguliyang, daghang mga trahedya nga nahitabo. Bation tag kabalaka, bation kag kahingawa kung unsa nay mahitaboon niya sa unahan diya sa itong pagpadayon sa atong pagpaningkamot, paglakaw ni ining kinabuhi. Diya sa atong pag-inusara makaingon kita nga asa ka kutob kining akong pag-antos ni ining apan sa laing bahin usab atong makita nga aduna pa day labaw nga mga tao nga nagkinahanglan og panabang gikan pud sa uban. Adunay mga tao nga makaluluoy, halos walay gikaon adlaw-adlaw. Adunay mga tao nga way kapuy-an, naalang sa dapin sa kalsada naghigda ug karton lang ang ilang gihapin sa ilang paghigdaanan. Labaw pa silang nagkinahanglan og panabang sa uban. Labaw pa silang nagkinahanglan sa imuhang pagtagad. Busa dili kita angay nga mabalaka. Makontento kita kung unsay anaa kanato karon. Kay kining tanan mao'y pagsuway sa atong kapalaran kung makalahutay bagyod kita hangtod sa katapusan. Kung atong ikumpara sa usa ka pelikula, dunay mga papel nga tagsa-tagsa nato gidala niining kalibutan. Si kinsa adunay nagahatag og latid niini nga mao ang direktor sa maong pelikula. Sa samang pagkaagi, dinhi sa atong kalibutan nga gipuy-an, ang atong papel mao kining atong gisubay nga dalan sa kinabuhi karon nga imong gipuy-an. Sama nga ang direktor sa imong kinabuhi mao ang Ginoo. Ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan, mao'y nag-iya sa tanan o naghatag kanatog kinabuhi. Mao nga angay kitang magpasalamat ug mosalig kaniya tungod kay siya ang nasayod kung unsa ang atong padulngan ngadto sa unahan. Nasayod siya kung unsa ang atong mga panginahanglan. Ang angay lang natong himuon mao ang pagtuman sa iyang kasuguan, subay sa iyang kabubuton. Sama nga siya ang direktor natong tanan niining kalibutan. Si kinsa katong mutuman sa iyang kasuguan o kabubuton, adunay ganti nga mapaabot niini. Nga walay si bisan kinsang nilalang nga makailog kanimo gikan niining gantiha. Ikaw mismo, kita mismo ang makabenepisyo nining maong ganti nga iyang gitagana alang kanatong tanan. Ang atong ganti nga iyang gitagana alang kanato mao ang kinabuhing dayon. Ang to sa sol higayon, salamat.